Ato siguro ning anaon yang mata day. Uy, para... Ay, sorry. Hala, si Ma'am. Hala, mula pa doon sa among balay. Hala, si tatay. Uy! Maestra ni mo yung nagpadong! Tago! Tago! Ikaw po tay, tago. Ano mo tago man ko nga? Imuha ng maestra! Ikaw may giari ana! Di akong gingon tay nga namatay ka tay. Unsa? Tago tay. Ano unsa naman tao ni Gisa? Unsa naman kabuak? Saan tang tago ani? Kay unsa naman tao ni Gisa oy? Unsa naman na? Wala naman. Unsa naman na? Muram tag napuno na sarina. Gapos Unsa naman tao ning kabuang nimo? Ay nang among ro ka ni mong kabuang Gisa. Unsa man? Unsa man ang suksukan man mao ni hinungdan mamatay na jud ko Gisa. Ana nantay kay mo ni akong ginasuntay nga natigbak na ka. Paglugos ko ginawa. Naundan man taong ka. Kay na si mo. Ikaw may nag-eskwela, ako may mga mo. Ano sige sa absent? Nagiingnan kay pa eskwela, ikaw sige natagaw. Pagdali na ba ni dagag istorya? Yo, dali makilala. Ano na iginhawa? Wala nga ka. Ay! Sa! Ay, Gisa? Jis, okay na ka, Jis. Dili ko kimaw. Happy condolence, Day. Thank you, Ma'am. Ali, Ma'am, dalawa si tatay, Sus, Ma'am. tinuod, di mong giingon ng tigbak imong tatay, Day. Sus, may plano unta kung ihagbong ka, kay gasige lang kag absent. Kapag kitinuod man, Day, mong giingon di ay. Okay na, Day. Nga naman imong tatay, Day, nga. Sigang aning mata. Wala pa man siya kadawat, Ma'am. Siya kadawat sa iyang katigbak. Ano ba? Kanusta pa man ni Day? Ato siguro ning anaon yang mata, Day. Uy, para... Ay, sorry. Sus, Day, ning ari biya jud ko kay hapit na ang graduation niya. Nagsige kag absent. May gani, kay tinuodin mong giistorya nga. Natigbak imong tatay. Uya po tao ni mong tatay. Uy, nga, unsa may plano ni mo, Day? Ambot lang ani, Ma'am. Kanang medyo baho-baho nagnaong imong tatay, no? Kanusta pa man Day ni tigbak? Baho man dyan nagnaong si tatay, Ma'am. Hasta ba makalipong. Natigbak man na siya, Ma'am. Doon nakabuhan, Ma'am. Mao din kasi kag absent. Oh. Hapit na rabang closing. Sige lang, oy, dili na lang ti ka ihagbong kay nagnahuna ta kung ihagbong ka, nagtukog na mutbot ka. Ayaw taong ko ihagbong, Ma'am. Maluhay taong ka na ako, Ma'am. Ay, dili ti ka ihagbong. Dili ti ka ihagbong. Salamat kayo, mga. Salamat kayo. Lain pa yato. Ano wala pa man gisulod og lungon ni mong tatay? Wala pa magod nagpadala si nanay, Ma'am. Kanang asa man din mong nanay? Nasa Israel. Namunit og bala. Mauto, wala siya kalugar og padala na mo, Ma'am. Ang mao ba? Ito wala siya gisud sa lungon, Ma'am. Ang kaluoy, gupit taon dahil ninyo, Gisa. Kanang... Nga saan? Ma'am, maluhay daw ka na ako, Ma'am. Ala,
Kana na ako'y kwarta, Jisa. Pero, 500 raman ni Jisa, oy. Okay na dyan kayo na, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo, mama. Kanang Jisa. Dili lang ko magdugay, ha. Kay, makahilak man ko magtanaw sa inyong sitwasyon, oy. Nya, mulakaw na lang ko, ha. Sige, ma'am. Nya, bisitaan lang ako dito sa eskwelahan kung need kag help, ha. Kay manguan lang po ko dito para pangnabang taon ninyo, ha. Oh, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Sige na. Sige, adto na ko, ha. Sige, ma'am. Sige. Salamat, ma'am. Ambi na. Ambi na 500. Ambi na 500. Ambi na. Ano man, tay? Ako ane. Ako may... Ako, ano, tay? Ha? Ako ane. Ako'y gihimo nimong patay dire. Ya, kapoy mong kaisig drama, tay. Kapoy kaisig hilak. Oh, grabe. Kanihar jud ko kaginhawaon og maayo di sa ugwa pa imong maista ning are. Ako ani 500 kay pasar na ka, imo pa kong gimong patay. Tuwa ng tatay? Dili, ako agin ako imong tatay, ako imong amahan. Ako imong gimong patay, buhi pa ko. Tay, kapoy kay hilak, tay, eh. Nagahilak-hilak na mo ako dire, naglugos ako ginawa, gipaslakan ko nimo ng gapas. Tuwa lang ta, 200 lang. Dili, mahimo. Di aman di ekoy. 2,000, uy. Kaluoy pud atong sitwasyon nila, uy. Ako lang siguro nag-ipuno og hatag ni Jisa, uy. Yawat na lang pud ba? Tay, uy. Ayaw lagi na, ako lagi ni. Ay, tay, Noon sa pa. tanawan ang manggod. Ako naman, tay. Hala, di unsa naman yung taon ni mo kong naong Jisa, uy. Sus! Ako na lang, tay. Eh, kapuya, biya. Ako lagi na, ako imong tatay. Hilak-hilak sa imong mata. Ako yung mong anak. Ari na, tay. Jisa! Hindi, Jisa. Ay, Jisa! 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 Mao ba ka na pagtalikod na ko? Saan man ang itabua? Jisa! Jisa! Hindi, Jisa. Hindi. Natay. Tanawin mo, Istra. Katoy, patay. Ako mahimo na imong basol-basulon diha. Tanawa na. Tungod na sa imong kabuang Jisa. Noon sa nag-atake na imong. Dili tay tungod ni mo kay away mong naong oh. Eh, buti kay naong. Ay, handa oh. Dili mo. Nabaylo di ay. Killer ka tay. Killer ka. Ay, kanang. Kuha lang tong. Kuha ang sundang dito sa kusina ko. Kato na ilubong na sluyok. Ops, it's a joke! Hagbong ka, Jisa! Hagbong ka, ha? Namutbut ka na ako, ha? Ikaw mong good tay. Ako may basulon nimo nga imo ha man. Ako gipahigda. Dapat ikaw mahigda kay ikaw may natigbak. Naratol man ko. Nang samsag ka. Ari, 500. Gigihatag naman nimo, ma'am. Ay na lang. Ikaw, hagbong ka, ha? Hagbong ka! Ikaw man tay. Ay, wag kay klaro tay. Ay. Ako na may basulon nimo. Gukrato din mo tayong ma'am na mo. Sige, kuha pang 500. Ma. Di mo pa ko nimong patay. Buhi pa kay kondako. Gitong mo. Ay, naman na ma. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.